manindog na view. Kaya namilit na diya ha? Semua sini nak? Glugay! Sa corner bata nung nag-glugay ka niya. Ano yung gulang-gulang kan? Klaro ka mo. Bak lah. Amat tu. Kan pegang. Kok may bak pa? Oh, may law. Kaya itlog yung gamay ta. Wala yung ano yun eh, basa. Ano puti ah. Ha? Mumuk mah. Tambok. Sabunira ba? Ay, nagkabul niyo yun eh. Pagkuhan, raman na. Diyos, raman na. Namugaw. Maalam sa iyang kuhan. Lagay ko Sprite. Kaya yung tubig. Ah, ayos oh. Nagbuang dito. Kuha itong tubig. Basuli na. Kamaon naman ka.